God is good all the time all the ang imong tapad very good very good si Lord God the God mga kay sa kaayo sa Ginoo nga yang gihatag kanato karong una atos yang tagaan sa masipang palakpakan ang ginoo na naghatag ka na sa Diyos. I would like to focus my reflection sa atong bagong nga iblisingan nga bilen nga diin naghatag kini og nindot nga simbolo alang kanato sa pagsaulog nining Pasko. Kung atong aon usay sa kasimple nga balay-balay nga diin nagtawag kini usa kapasungan sa in English pa manger or crib pasungan ang manger ang meaning niya it is a container of food where animals are fed Usasya ka container sa pagkaon diin pakanon ang mga karnero pakanon ang mga hayop dito sa pasungan ang pangutana nato ngano man nga man sa Ginoo ang pagpadayag sa iyang mapaobsanon ang pagpadayag sa iyang gugma o presensya sa kalibutan nga gitungtong man siya sa container sa pagkaon. Nga diin, diha siya nagpadayag siyang gugma sa pasungan. I think we have to take note then that in our search for God and the meaning of our personal faith experience, makita na to diha sa simbolo sa pasungan pag ako, importante, nindot, special nga butang nga atong tanahon ang ginoo nga nataw ibabaw sa pasungan. So meaning, may anhesya din hi kanato aron kitang tanan pakanon tungod kay kitang tanan gigutom. Nindot kay ng table fellowship kung sa atong panimalay, kung mangimbitar ganita o mga bisita, ang atong yung imbitaron atong mga pariente atong mga higala. Higyo mangimbitar mga atong kontra. Kiyorgyo ko niya, na. Kung imbitaron magandang niyo, sure po ko nga hiluan yun at na nato. No? Kabantay mo, kanang nindot nga kaon kung atong amigo. Pero ang ginoo, may tongtong sa kananan sa pasungan, kay gusto siya muambit sa atong pagkakita, muambit sa atong pagkatao, minaog siya, o nakiguban, nakigduyog sa atong mga personal struggle sa atong kinabuhi, dinhi ka na Sa sulat ni, ni Propeta Isaiah chapter 1 verses, verse 2, Nagingon dito nga ang mga karnero ang mga asno mikaon sa mga pagkaon dito sa pasungan ug mituo sila sa ilang mga magbalantay apan ang nasud sa Israel ang katauhan sa Diyos wala mukaun sa iyang pasungan tungod kay sila ang mga Hudiyo sila ang mga masopilon disobedient sila ang mga masinupakon unfaithful, and they have believe and they don't believe in God wala sila mutuo sa Ginoo og nituo sila sa mga lahi nga mga butang mabito nang nagsimba sila sa mga dios dios Apan din sa New Testament, sa Ebanghilyo nga nadungog ka nato, katulog gibalik-balik ang pulong pasungan, manger din sa Ebanghilyo ni San Lucas nga naghisgot mahitungod sa pasungan. Kananan sa mga hayop. Din sa pasungan, ipahinumduman kita ngang ang Diyos may nato tungod kay kita gigutom. Sa atong kasinatian, sa atong kinabuhi, na kita mga panahon sa atong kinabuhi nga gitawag nato physical hunger sa atong kinabuhi. Gigutom ang atong lawas nun nga aspito sa atong kinabuhi. Atong makita ang mga kabataan, mga street children, mga klase-klase sa mga tao, mga tigulang, nga nagsuris suri bisan-asa na lang, kaya mangita silang mga pagkaon. Ang batang ay Isus nga tao sa pasungan, naghatag kanila sa encouragement and inspiration nga bisan sa mga panahon nga dili sila makakaon. There should always be A god in a manger a little child who reminds us sa matago sa kanato ngang ang Dios mo provide sa ato mga gikinahanglan. We always come to believe that God is a provident God. God will provide for our needs if we try to connect ourselves always and only in him. That is why the Lord reminds us that we have to put our trust always and only in God. Atong masinati ngadaghan daghan kaayo mga masakiton diha sa atong panimalay nagantos sa na sakit sa ilang panglawas. Adunatay mga paryente o mga higala nga nasa sa sa ospital apan wala sila maka sa Christmas sa ilang pamilya. Silang tanan gigutom. Naa sila kauhaw sa presensya sa ilang pamilya nga din unta mabati nila ang nindot nga kasulugan sa atong pamilya apan na sila ini mga kasinatian sa gitawag na tog physical hunger. Gigutom sa pagkaon, naputay mga sakit, naputay mga cancer patients, naputay mga dying persons, nga atong masinati. Kaganina, nagsantala na ko, ako yung mabati nga ang pamilya nga nag tungod kay himat yun ang membro sa ilang pamilya. It is really a physical hunger. But the little child born in a manger na naas sa pasungan reminds us that He is with us, a God of healing. Maghatag siya kaayuhan sa atong mga sakit, sa atong mga balatian, sa atong kagutom, sa atong lawas o kalag. Ikaduha, ato masinati nga ang matag usa nato nakasinati sa mga kasakit bisan nga ato mga silingan nga mga paryente na gitawag nato emotional hunger mga pagbati sama mapananglitan na ay mga pamilya karon nga nagsaulog sa Christmas nga wala ilang papa ug mama kay nagtrabaho sa laing nasud na kamot nga mapaeskwela ilang mga anak Mingaw kaayo kung walay mama, mingaw kung walay papa. Kanang atong mga pagbati nga usahay ang mga anak, dili na masabtan kay usahay, dilik ma-address sa mga ginikanan ang mga pagbati sa ilang mga anak tungod kay dili na lang sila muhi, muhilom na lamang sila. Kay mahadlok sila sa ilang papa o silang mama nga magpadayag sa ilang mga pagbati. Nagani uban dili sila makapadayag sa ilang love life tungod kay ang ato mga ginikanan. Distrikto usahay ang mga ginikanan nga di sila gusto nga mubati unsa man ang uban nga kinder pa gani na, na no? Kinder pa na in love na. Kini mga butanga nga kinahanglan sabton, mga kagutom di masabtan. Apan gikinahanglan nga ang Diyos nun nga bata makapati siya kanunay nakiguban kanato sa mas mananglitan sa mga asawa nga gibiyaan sa ilang mga bana kay nangita na pug laing minahal sa kinabuhi di ba it's painful it's painful kana mga bana nga usahay nagbetray sa ilang mga asawa usahay po ang mga asawa nga sa kanunay naghatag silang kaugalingon nga sila mismo usahay maghatag og mga butang nga dili angayan ang nga tan-aon sa uban Daghan kay tag mga kasakit emotionally sa atong sa tagsa mga pamilya. There are times that we are not recognized and acknowledged. There are times that we are not appreciated. We are not affirmed and we are hurt. We are broken, we are wounded. But the little child Jesus gives us an inspiration and a blessing that whatever pains whatever woundedness and brokenness, sufferings that we have experienced as a person, whether it is emotional, psychological, natay mga discouragements sa atong kinabuhi. Ang bata nga na Jesus, nagpahinumdom ka na nata habang may buhay, may problema. Pero sa ginoo, ang batang Jesus, habang may buhay, may pag-asa. Mga igsuon, Bisag unsa nga kagutom sa atong mga pagbati. Kay natay na mga pagbati nga gusto nato i-share sa uban, pero mahadlok ta kay basin unya sa atong pag-share ibalita ta. Ipasundayag ta ngadto sa katawhan maulawan ang atong pagkatao. Usahay mawad ang tag mga pagsalig sa atong mga tinuod nga mga higala. Kay kana mga mga tao usahay nga may lang sa atong atubangan may silang sila istorya sa pagdaig ka pero pagtalikod ni mo, sila, mamahimu silang sila. Nga dili tinuod nga mga tao. They are not just your true friends, but they are just your fans. O sa may kalainan sa fans and friends. May ngayon kag-fans, these are the persons who must have the power to put you up and to shoot you down. Kini mga klasis sa mga tawhana, na, mga kini mga klase sa mga tao, nga maayo lang sa ato kung naapatay posisyon, kung naapatay kwarta. Mga maayo lang kini mga tawhana kung naata diya sa atong nindot nga kahimtang sa atong kinabuhi. But a true friend, whatever happens to you, despite and in spite of who you are, no matter what, even if, I will remain your friend forever anak gyud ang tinuod nga higala magkaunsa-unsa no retreat no surrender no return no exchange walang atrasan amigo ta kung nindot ta og amigo ta andam ta nga mulaban andam ta nga mutabang dili nato siya biyaan So kini ang challenge alang kanato mga igsuon kung aduna ano kitay mga pagbati din sa atong emosyon o psychological, psycho-emotional aspect sa atong kinabuhi. Daghan ba kayo mga nag-depress kayo nga mga tao karon? They need other people to understand and to journey with them. And the Jesus, born in a manger, reminds us nga sa kalisod sa panahon, bisag nag-ulan, ang iyang ginikanan, si Jose, si Maria, ni Atugyod sa Bethlehem. Arumataw siya makigiusa, makasabot, nga kitang tanan, gitawag sa Dios aron mutubag tubag din tawag sa kagutom sa atong katilingban. Ikatulo, kanang gitawag nga atong material and financial problem. Dagan mga tao, nagdisod, walay kwarta, na pang apply ang trabaho, di makakita ang trabaho. Na magiging nakatrabaho, pero kontraktual lang, usahay dili igo sa pamilya. Daghan kay mga anak walay trabaho, usahay maningkamot, makasala na lang uban kay manghilabot o mga butang nga dili ila. Mao kini ang mga panghitabo, mingon sila, may man mo kay dato man me, kami taon pobre man mo. Kung nai imo atong duha, kung nai ako, ako ra. Ngunsa sanang pagkasuya, may man mo kay dato man me, Kami taon, pobreman mo, no? Tanawa, ang mga tao, naputay mga kalisod sa mga material ng mga butang. Mga ginikanan, dinagali sila magpalit o sila mga sandal, sila mga blouse, mga sinina kay ipalabin, ipalabon sila mga anak na nag-eskwila, aron sila mamahimong malampuson. Mga material ng mga butang, It's good to have money and things that money can buy. But it's good also that we have to check up once in a while to make sure that we have not lost the things that even money cannot buy. No? Money can buy books, but it cannot buy wisdom. Money can buy medicine, but it cannot buy good health. Dilitanan problema sa tao masulbad sa kwarta. Kaya adunay mga taong kwartahan pero na po sila problema sa katulog. Bisan gani ko no, kung mag, magdulog sila kwarta silang katre, dilig na assurance nila nga sila makatulog. Muna, na mga butang sa tao, kanatong katauhan sa Dios nga bisan ang kwarta, dilit makasulbad sa ato mga problema. No? Ningon akong amigo nga dato sa butuan ninyo siya. Daghan mig sa kinan, Father, nindot ang among balay. daghan may kwarta sa bangko, ingon siya. Pero bisan sa kadaghan sa kwarta na mo, di ko makatulog. I am perfectly disturbed. I cannot sleep. Di ba lalim ka di ta makatulog, no? Niagi ko ni ana, di katulog. Dili mabayran ang katulog. Munang magpasalamat kita sa ginoo nga makatulog ta, makamata pag ugma. Dagan kay mga problema nga kita-kita ra dala kay wa tay amigo nga atong kasiringan. Mingon siya, kung magbiyahe gani kog bukid noon, Father. Makakita ko sa kalsada mamaligyang mga tilaob, mga prutas. Ako makita ilang balay, dili gyud nindot sama sa among balay. Nahalinan sila silang prutas, sila mga tilaob. priningon siya, dilik na sila, dako ilang income anang ganadlawa. Pero ko bisag gamay ra sila'g income, bisag di nindot ilang balay, prosyorgyo ko, Father, nga kana sila makatulog na karong gabi eh, unya ugma, makamata na po, kay mamaligyan na po sila'g prutas, malipay, masina ko sa ila. kana bang, kana bang sabi siya nga, malipay yun man kay sila. Ako na mo ko'y kwarta, pero di man ko Di ko katulog. So tanawa, dilitanan, kwarta makasulbad sa atong problema. Dilitanan problema sa tao nga ang mga bright nga amahan, mga bright nga mga tao makasulbad di ini. Makasulbad tungod sa atong pagkamapabusanon, pagkamapailubon. Masulbad kini pinaagi sa atong pagkamangihatagon, no? Ang kalisod sa atong katilingban mahimo na siyang masulbad sa atong pagkamangihatagon. Kana ang gitawag nato financial material hunger. nga ang ginoo bisan asa bisan kanusa di and god will never never abandon us katapusan kanang giingon nato spiritual hunger usay bot pasabot ni ini kanabitang makasalata the moment we commit a sin we have disconnected ourselves from god we don't have power we don't have strength And when we have committed a sin, mortal sin, we are not happy, we are not as, we are not at peace, we are perfectly disturbed, and our conscience would tell us that this is the ultimate norms of morality, that what I have done is something wrong. <laughs> nga di gyud nako mapamakakan ang Ginoo. We cannot deny. We cannot tell a lie. Kanang atong gitawag kanang mga panahon sa atong kinabuhi nga dita makapasaylo, no? Kahangtod ka ron, 25 years na, nagdumot lang gihapon ka. Mga igsuon sa pamilya, kahangtod ka ron, nag-away tungkol sa kaptangan. Muwad sila sa menteryo. Mingon ngayon na sila, Mugdagkot sa menteryo, magdagbiko, magdagod sa tsokolate para sa nangamatay. Nang magsusurya rin tayo dito. Nay, tay, lo, la, salamat sa inyong kaayo, sa inyong kabuutan, salamat sa mga kaptangan, sa kamaisan, kalubihan, kabasakan, kabalayan, nga hangtod karon ron, amog iawayan. Sige away, no? Mga igsuon, di magtingganay. How can we How can we spend? the time of Christmas with so much joy. Kung naan ang gitawag anger unforgiveness, deep-seated anger and resentment, arrogance, self-centeredness. Kining tanan nga akong gibinsyon, these are what we call spiritual sickness. The sickness of our body can be traced up by the infirmities of our soul. Ang sakit sa atong lawas, usahay mapuna ang sakit sa atong kalag when we harbor grudges until this time we cannot love and we cannot forgive and after this mass after sa homily we stand i believe in god i love god and yet i cannot forgive a mother i cannot forgive a brother i cannot forgive my parish priest i cannot forgive my bishop i cannot forgive my mother-in-law remember The child Jesus, born sa pasungan, reminds us that forgiveness is that dimension of love which makes love forever. I trust in you, I believe in you, and yet I cannot forgive. Spiritual hunger. Anger. Kanang tanan, nakinahanglanta, unta sa ginoo, natog, forgiveness. Reconciliation and confession. We have to make honest and sincere confession. And that would be a, a, a complete, a joyful celebration of Christmas when the Lord has come to us. Gipaka Ang misa, ang, ang lawas ugdugo ni Kristo nahimong lawas ugdugo ang pan ugbino, nahimong lawas udugo. Gipaka untaniya. Gipaka unya pagkahuman ini nang abusog ta tungod kay sa atong pagkalawat ta Ginoo dili ako angay nga kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako we need spiritual healing i hope karong pasko ang atong mga pagbati makapasaylo ta be the first one to reach out be the first one to say thank you i'm sorry I love you. These are just simple but powerful words. Kamong mga anak, kita mga anak, kung ingat sa mga ginikanan, ma pa Thank you, I'm sorry, I love you. Simple. But it gives us spiritual healing. Emotional. Sa kinabuhi, there is reconciliation. We recognize, we acknowledge that we are sinners. and that we are in need of God. Salamat sa Kristo nga, nga nagpakatao sa pasungan. Gipakaon kita niya sa atong mga kikinahanglan, sa mga sa atong kinabuhi nga kita gigutom. Humansa Misa, mangulita sa atong panimalay, mga unta, a table fellowship, friendship, love, kung magpakaon tagtao, atong mapadayag ang atong gugma. Salamat Isos ganatao sa pasungan. Ang pasungan nagpahinomdom kanamo. Nga kanunay kang nagpakaon kanamo sa among kagutom, salawas, sa lawas, sa financial, emotional, psychological, and spiritual na aka nagpakaon kanamo. That is the joy of Christmas. Joy means J-O-Y. Jesus, others, you si Jesus ang uban o ikaw. So salamat sa ginoo nga nataw sa pasungan ang batang Jesus nga nagpakataw nga kitang tanan gipakaon. So ayaw mo undang pakaon. pakaunta, ta. e kita na makapakaon, makapadayag ta sa atong gugma ngato sa oban. Amen! Amen. Amen. Ing na ang imong tapad, sa oh insa don't worry repeat after me don't worry be happy, be happy. smile, smile. God, loves god loves you okay sa wala ingnan na siya sa wala nga tapad ingna siya don't, don't worry be happy, be happy. Be smile. smile makabayad ka sa imong utang Oke okay, lah. Ayaw mong kagool, kabayad na tas utang. Balagpakan na to, Merry Christmas, alam. Palihog, panindog.